Gahi kay kag ulo ha. Ga, tagam nimo, muni angay. Diha na ka napamay date ni Dunyok. Asa, nung naabot man ko dari. Tas kong ulo eh. Sapoy na kay kurong adlaw ba? Napa jud mga tao dis balay nga way mga pulos. Bantay lang kang buknguya karon. Buknoy! Asa naman to kung banang way buot oy? Buknoy! Orang way pulos oh. Kanay mo gidula dira ah, may pinanghugas ka dire. Hugas na. Ikaw puro ra mga pabuyag imong ginabuhat diri ah, ha. May pahimulayas ka. Unsa man ka ma, kabalo kang nasakit na si Papa. Ikaw laban-laban pug ka. Utro pud ra ba ka? Ikaw ma, morespeto man ta ko sa imuha. Ikaw ma, sa imong gibuhat ka Papa, wala na ko'y kaluoy nimo. Aw ikaw, ug mulaban ka sa imong amahan, pagkuyog mo, libre. Di na lang ko magwantay mong batasan ma. Pa? Pa, pa, manglayas na lang ta diri ah. Layas? Di na lang ako magwanta ang batasan ni Mama pa. Ay luoy kayo ka. May pa, may pagmanglayas mo. Wa mo ilang gihatag diri, may mga pulos. Tama na Papa. Aw, singka-singkahan ko nimo. Pasagpa ka, pula pa ko ha. Ikaw ha. Agay ma, anong isagpa man ko nimo? Isagpa ti ka, aron matauhan ka. Wala na kay batasan. Ikaw ma, wala pa lang ninilingani si Papa, impas unta ka. Impas? Layas. Layas mo! Tara pa, manglayas na lang ta. Tara na pa ba? Ug di nimo na madala imong papa, makita nimo akong buhaton ron. Kabalo ka bitaw na na-amnesia si Papa ma. Wa ko'y labot, di di ka mo tindog ya ha. Saan naman po nimo si Papa? Gahi kay kag ulo ha. Ga, tagam nimo, muni angay. Diha na ka napamay date ni Dunyok. Asa, nung naabot man ko dari. Tas kong ulo eh. Kang? Pa? Pa! Pa, salamat pa eh. Nakaila na ka na ako. Dili gina mahimo ka nga malimtan ti ka kang kay ikaw nga akong kinabuhi kang. Asa ka siya dapita ron eh? Ay tukara. Ay, dugay man ni bayana ni. Eh, Labs. kaya pa nimo. Uy, ganina ko paabot diri ba? Kabalo ba ka nung nagsibat-sibat ra ko didto ah, sama na siya masuko-suko. Nya, musta naman imong bana didto? Kaloy-an sa Ginoo. Na, giparok na ko sa bato oy. Ha? Imo giparok? Sama na siya oy, murang magwa na lipay. I-congratulate pud, wala tay problema ani. Gani ba bisig naunsa to ba? Ay kabla ka labs. Hinay ra to nga parok di to maka-injure. Pero kabalo ka lab. Nakoy regalo nimo ba? Unsa man ang love? Excited kay ko ba? Indaw? Happy man sarili na to love. Wala, nakalimot ko. Daghan gitag problema pero salamat kay love ha, baby. Humuta ani oy, murag sama ka humot nimo love. Ana gyud na love. Buhaton gyud akong tanan para sa imo ha. Sige na. Ato na tayo to katong dating gawi ba. Tara.